Rapolo! Habagatan! Ikaduha nga batol karong gabi una! Yan! Langas sa tanan! Big shout out sa Azul Tuslubua, Azul Cebu, sa to venue, bus ni Busikong. Dahil salamat sa tanan na diri karon, dahil salamat niyo. Na tournament battle. Sa wala! Sa wala! Gikan kiyot, Bardo! Make some noise for real! Karon sad ko magsugod kay karon pagkamata sa kamatuoran nga daghang nagpakabuta kay ang tinuod sa tinuod ka ila sige tan-awa imong hud ug nabay bisag Hilay sa Guns Campo Bildogs Misa ug Dennis Sound to! Balik sa Rapolo! Gikan Pardo! Make some noise for Charles! Kay Rapolo, shoutout sa tanan ng Pasyak. Yeah, welcome back Charles Bay. So, mga kwentos, daw grill, feeling niya una. Charles, minuta na lang doy! Judges, minuta! Joyo na na to, non-tournament! Rapolo, habagatan, first round, Charles, let's go! Game na, Jun! Game na Jud. Hoy, boy advance! 1 week bago ko nitando ni John Leo sa Facebook, i-add na ko ni Ban. Pagka-ironic na sinyalan, nya human akong mahibawaan nga si Bani Muha din kauban ang duwa na ko na kayo kausaban kay ang kalahian sa bag-o o karaan kining bag-o kay bag-o paninimo maandaman nagsuwat na nidaan. Pero ayo pagdahom nga one step ahead na ka. Ahead na guro kas uban kay ikaw ang una na ako nga malista. Ya kung sa oras ka nanikas aron sigurado ang oras sa imong pagbida, pues oras na nimo ron kay real time kumupika. Yung mao na ni. Ang pambato sa kiyot niya, giilang nga champion. Mura man ni Koreano nga bayot nga gabiga sa icon. Hoy, ay katawa. Kay sutian na ti kain case wala pa'y nakaprangka. Kung si Ryan ba ang makibang ni Laila, dilima ang bunga, mao gining naunga. Kay kining itsura mao man ni pang K-drama nga kung mag-party sa city ang kahay lampas 7. Nya kung hubog na, mangitag away sa 7-Eleven. At speaking of heaven, dasig lang sa ibabaw mahuman na ni tanan. Mo nang linya nga imong gibuyan sa kanta ninyo nga salamat panahon sa pandemic. Pero sa battle niyo udo niingon ka, pues kumutuo ka Ginoo ako ang ungo sa imong langit. Ungo sa langit, pues diha ka na sangit. Kay dili ka na ang imong sangpit sa panahon kita kay nangasakit. Humandang gipanalipdan sa Ginoo pang demonyo na ang imong gipangyawit. Pero ang mas nakapait real, ikaw pa'y ungo nga na langit. Ya human sa inyong kanta nga salamat sa 999 ikaw ni Hawa kay sa Rebel Dogs ka nakisaw. Luoy kay katanawon mura kag iro nga nagatang kung asa ni mulawg. Ya kung asa dapit init ang kalayo, imong tulid nga pagtuo mo kalit lang og kabaw man maglisod kag apas sa gikukod nimo nga clout. Hipokrito, ikaw ang tipo nga kung wala nay kinahanglan, mag-change na og panata. Ang Ginoo imo maganing gilayuan, si range na bakaha. Mao bisag unsa pa na imong isulti diha. Dili na nila katuhuan. Kay kung si kinsa pa tong rail, maunoy dili masaligan. Nya karon, ang gamatuuran ug ang kabaliguan ni panahong na nimo og dungan. Kay tungod sa imong batasan dili lang imong pangalan hasta imong baruganan kay imuhang gitamakan. Nya karon unsa may imong mga linyahan? Mga banat nga mala Marshal Bonifacio nga hantud karon wala ka move on. Dong, ako ni bahala sa kong mga pagkuwang sa unaha sa imong kaugalingon. Kay kung buot na hunaon, unsa pay pulos sa iyang mga bitaw. Kung mismong si Real wa makaila kung kinsa ang tinuod nga ikaw, hilaw. Round 1, drill! Ha, sinja pagaw yo. Yo, Roman James? Uy! Nibalik lagi ka dul. Na kay nakalimtan? Araing na siya. Kung unsay rason nga nung nibalik sa kalit nga pagbiya.
Pero kay bawo mi sa hinungdan, wa kay mailat sa isa, nga nibalik kay na ay nakalimtan o nakalimtan na siya. Maong wasap, dol, makuhaan ron imong hambog ug matuntunla. Kay sayop kagibalikan wa kadumdum na. Bay pang horror nga salida ron akong mugna, pinatyanay na ni dire. Nya na wrong turn ka. Ay proud kang manok sa Rapolo, nya nagstay di way erog, mga MC diri puro na pang derby ang litok. Biya nas kasabayan kaning dili ka igo o sa tanang manok sa Rapolo, ikaw ray nagpabilin nga piso. Kay usakas mga kingkoy dito split top, nga ang galaw pang way buot. Gipildi kas battle of the year, rag nakadlaw nagnahubog, uwa kakapas sa rounds ni Marshall, nya natagbaw pa kag sunod. How ironic nga imong kontra ang Marshall, pero ikaw ang gagbukod. Kaya bisag asa mo mag-abot atong Marshall B, ikay magtakilid. Di kula, tara kag imbi nga ron ni try diri nga gate. Pistin hindi magsilbing mga lines ka tinipid. Kay kung gipildi ka tong imbi, akong rhymes unlimited. Kaysa si Chalice, aka Baso, Repen, Letrang Tunok. Muna yung kaagapay sa duwa. Nya patabang na yung kauban maghinatagay yung tula. Ug mahutda na ning Baso, anay titagay makuha. Mano'y Chalice kay bisagin sang laway na gigamit para na ay maluwa. Sakpa na kadol, ay lagi palabig salig sa barkada. Ari pagyod ka nakigatbang sa ang kahait ang kargada. Nya, unsay mo ingon, huli pero di kulong, ulul na dakpan kag napusas mauganing nagkabara kay ubag umidire. Ug ikay, oy ubag umidire. Ug akong mga kabatch, ikay karaan maong namo, halos walay ka-match. Sagit-sagit na diha nga, ako'y una nag-rap, kay agree ko ni Modol nga layo ra kay tagap. Kanto, Chalice! Yo! Imong mga linya about sa akong pagbalik, klaro na. Abi ba na akong batos ka ni J Black, pero nga nung predictable ka ayo ka. Nya, saba kayo ka. Dit nga doon ang ba ni mo ron. Mura kag way buot nga just now gihapon andud karon. Nya seryoso ta. Kay numdum ka. Katong di pa uso ang hip hop, puro pa banda. Katong wala pa'y makarelate sa ato ang mga kanta. Katong musaka ta og bukid para lang makatukar. Nya ang quality sa record mura pag nasulod sa CR kadumdum ka. Katong ang judging pa sa battle padaghanay pa og bakpak. Dili pa si Tata ang host by kundi si Fat Scrap. Nya mo perform ta og live nya ang mic kay mangurinti. Wala pa'y TF ni wala gani pamliti. Nya inik uli maglakaw ra sa dalan samtang nauwanan. Nya isa ka kauban ang nalagas tungod kay napusilan kay numdum ka. Wala, wes ayaw o kabala ka. Nagatubang ra ko nimo pero dili ikaw ang akong gipangutana. Kay, syempre, nganong imo mang madumduman ng mga pagsuway nga wala pa nimo masuwayan. Unsa ra man na ang imong titulo sa bara sa karanasan kung ikumpara sa mga bara sa akong karanasan. Nya di balik ko aning yutaa kay usa ko sa nananom. Nya naam ding real estate gisiminto man noon. Pero wala ko'y pake kung magtukod ka diya og mga tag-as nga konkreto, magpahangad og mga tawo. Kung ako na ang muuyog sa duwa, guba ang imong garbo. Tumpag ang imong garbo. Kaya di ba kang El Shaddai niingon ka? Patigay ka og naong di ka pwede pangkadlaw makajutira kag pambuntag. Sa kapati sa iyang naong, pagpanamin niya itaw, niya reflection kay ni walk out. Pambuntag, walk out. Pambuntag, walk out. Hoy, real talk sa blay ang imong line kay dili magid mo rhyme bisag bungi ang pasturyaon. Real talk mura kag yabag usturya nga puros baka kay way lami gid paminawon. Real talk ikaw ra giunay, ikaw ra mismo gipatay sa sarili nimong bara. So every time real talks to try not to die by makatipid yung ko og bara. Kay when it comes to rhyming, si Aklas gikasab-an na ni Luni. Si Sinyo gipadlong na ni Apex. Sumaog yun ni makalagot. Kapila na gani nagibalik nagyapoy wa nakasabot. Mortal sin. Nya kung dili ni patagmon balik-balikon nagihapon ng sala. Pues karon sa habagatan gining bata mahatagan og mga nagbagang nga mga gaba. Kay gamitan ko expertise sa medical nga lirikal. Check upon taning buang-buang nga multis ang tawag sa internals. Di na mi still mag-check sa vitals. Ang scalpel dito hiwa pa dong sulod. Akong gidissect imong internals. Walay nakita nga unod. Alangan di na nato isgutan. Battle rap man di man ni vlog di makagago. Mauna ang topic nga dapat mo pop up sa newsfeed sa mga rapper nga hurado. Kilatisa matag content hangtod sa makontento. Nya kining real kay wa man ni pulos, scroll up ni sigurado. Kay iya ram panindutan niyang flow, kanatanan kay just for show, maong ayaw na magpatunto.
Kus in case you didn't know, giinat ra na niya bro, pero maura gud gihapon ng punto. Boy, naanay holo rhyme, cross rhyme, slant rhyme, mono rhyme, mga basic nga kaalam sa eskema. Nya karon akong gi-rhyme ang tunto sa punto pangutan-ung tika. Unsi tawag anang arima. Unsa? Tupag! O mao na diha. Overrated o overhype ra man gud ka. Murabag si Devin Haney. Ang tupag ato kay feminine rhymes. Bagay ra pud sa imong lines nga lama sa bikini ni MP3. Kay di ba? Kang El Shaddai, puro ra kasaway sa iyang dagway, wala bisag dili ka hitsuraan. Sa inyong duwa wala kay sukmag nga nabuyan taman ra kahigap sa dunggan. Yan ingon po kaniya nga si El Shaddai dili ba nga, pero may na lang kay ka. Doong pangutan na balik imong mama kay na makakrato siya. Kay karon nga akong gihimay imong estilo sa duwa og na-examine na. Pareho ra mong banga si El Shaddai puno og tubig, ikaw puro hangin ra. Ya kung muribat ka nga ang halimaw kay sa banga na muguwa, dili na muluta, hilaw na nga luwa kay sa karon ilang nakita mismo kay nagatubang ang halimaw sa banga. Lata. Round to real. Round to game. Style ni Chalice, manglain mak, jokes, ug damay babae. Mo estilong iyang panghapak. Kagiro ba nimo manglain mak? Unsa man imong linyang ni tatak? Katong linya nimong J Black nga, busa karon. Ako ang kombinasyon ni Luni ug ni Target. Tawag ako og lugit. Gisagit pagit sa stupid. Lugit. Nga imong bars, kombinasyon ni surog ni Khalid. Kay solid! Lugit! Perte! Tawag ni Mato. Nemple! Napayo sana siya. Akong linya, wako nagtinipid. Pero gamitan ti kag tipid. Kay ba kaon sa nagtipid? Kombinasyon ni Tipsy D og balakid! Si J Black atong nga long hair, nagpugong ragid sa kalagot sa. Sige kag pangumbahin sa White Connect, kasapot ka. Naibog ka ato nila nya gustong tsupa dunganon pa. Si J Black man tay long hair nganong ikaw may sig combine na bayot ka. Chalice nga bayot nga ang hilig, bata pag magtama. Dapat unta pangani mo, tasa kay nag-ana. Kay di ka angay machalis. Promise na amigo, atik ng imo, laki ang bisyo aning Chalice nga nerdo. Hamis nga nito ay ang gamit nga dildo. Mangot si Chalice, basin Chalice pimping ko. Pero joke ra, kay na doon ni siya uyab. Nga ex pagid ni tata. Hilig kay kamandamay, di ba? Pes, tilwi ni imong gaba. Ana siya? Nag-check-in daw sila ato, murag wala pa to'y pandemic. Gihubuan ditsong tata, gadali, murag na'y gimmick. Kita ng bisong, hubag. Kita ng bisong, hubag daw kay paningit. Pero daw niya gidayon kay ang bilat si mong uyab acidic. Kaya ta acidic, laina na bro. Pero props kaya pong tata, kay nitila ra ba to? Pero props kaya pong tata, kay nitila ra ba to? Biha anak no? Kita kaayo nga pag-aksyon daw niyang tila, siyang hiwa, iyang dila ni aso. Nya, imo ng style, di ba? Nga hasta sila maangin, pis malas karon kontra nimo pinakapraning. Ug ako'y mabuhat dol kita kung kinsay mas pating ug kay nimo nahitabo karon kuing na og lalim. That's right, Chalice! Yo! Klaro na, imong mga storya, puros bakak. Bawa ka nga no, karon wala po'y uyab. Bakakon. Sige. Sa baa ba nimo? Sige pangita sa iyang mama, kining iring nga gimuta. Hoy, di pa gianad kapag bata nga bag-o kamulaag kaligo sa imong mga linya ra ba gapi ka pusa.
Di ba naingon ka? Karon buak na ning odo nga nubitaw wala nag-helmet. Helmet? Seryoso? Asa ang common sense? Sige daw, kinsa diri ang bugo nga mag-helmet-helmet sulod sa rap events. O di ba wala? Partida ha, katong linyaha mo'y nakapa-champion niya. So karon ang pangutana, nagkaangat na bagyo ka? O basig sinsilyo na lang ang 20 maong para nila bukak na dayon ka? Dili ka big fish, dili ka big fish. Dili ka big fish kay sila, napugos na lang og higop sa sabaw nga imong giluwa. Kay sila Marshall Fangs o J Black sa Rapolo wala na nanuwa. At speaking of isda, imong mga kontra sa turna sa una sama rin nimo nga himbisanan pa. Kung si Ivory mong nakontra o si Lon, pilay pusta boy kilawon ra ka. Nya ni kasaka ani nga battle, kay nagpauto ka ni ba nga gisigihan ka galgal. Sama ra sa inyong unang tilaw sa chemical nga illegal pero usapang lirikal. Ang preparado nga ako, mura og bangin nga dili ninyo maskod. Kung tunay na imong barkada, wala unta ka nila gitukmod. Kay sa hip-hop, dagan pagtagumbahan di nga wa madiskubre karon. Busaan tusa ang kangit-ngit para sa kasikat nga buot nimong mabaton. Di pasok ka sa kuweba, hoping nga makakita ka og bulawan nga gisulod sa kahon. Apan ang ending imong gipukaw ang natulog na dragon. Di pa 21 na ka? 21 na ka? So na naka sa legal age when a man can fuck up bars and dance. When a man can fuck up bars and dance. Apan namusugat ni mo di na 21 guns kundi punch combinations gikan sa Buda nga dunay tatatataw-thousand hands. Nya sundon daw niyang yapak ni Vance. Flip top na siya sunod, matud pa sa iyang informant. Gusto mahimong special pick, pwes kini ang sneak peek sa flip top level nga performance. Walay shortcut, gupo na ko ang keyboard nga murag gamer nga nang hagis. Mas desperado pa ning tawhana sa dibuho atong painter nga release. Ya pila ka tuig na ang nilabay. Abi nimog natay-an og out of time na ko dire. Oo, si Optimus pwedeng matayan, pero prime gihapon eh. Last round, Real. Mao na to? Nga, imong tawag sa imong kaugalingon, bulawano na ni pre. Sige kagapilon ban, kulatahon ka tani. Ha? Puro atik yang mugna paghasula. Wa gid ka kapuya. Sakto ra yung na-chalice di ay ka kay puro ka pang ipang storya round 3 game. Ana kong amigo pag quarters. Real, manay chalice. Ana ko, siya siguro. Nagtagay sila siyang uyab nga ang itsura o sa salida taguro. Natagak siyang uyab ang pulutan. Nya giing na ni Bobo. Punitawa pa na 5 minutes niyang gitagakan. Plima ni loko. Prapr ka. Natirada ni tagay, pulutan. O way puso manghagis pa. Kapag agnaong sa giatay mo pa'y mamulutan, bagsik pa. Way ambag ni sa kasabay, ug muhalad ni, kuutan kag jisra. Kada adlaw mo magtagay, nya muhatag kag pulutan, martis ra. Nya rasunan ra kag, wa man ko'y coins. Tagsikalibo man ni pre. Pero pangutan na mo tagay ba, perming tubag nimo anigi. Pisabi nimog mabitek, may ana imong pabilib, ug tibuok na imong boundol, ang masinsiyo ka dire. Kadi mo gana imong gara kung ingana ray hunat, puro saba ra ang naa ng karat ang suwat, kay pataka ra sukadi yang pambata nga buhat, pis ganahan kag pambata akong bara pa say tama, tag say tama mo lupad. Kay 1-2 puncher ni Dol nga bisag 3 kayang tumbahon, pwede po na purog 5 nga 6 feet under ang kabaong, og sitting pretty kay karaan na mautsog magpadayon, nay nagpadungas ka kusog di kakatindog o kabangon. O nag-scheme kog numerog, na-sit up na ka nako, gikulata og maayo aning champ ka ng bano, nasikhan kag nasango sa lift, han ka nag-ago, knockout na ni gani haramong naipan kag kanapo. Mao na ni matagak nga way bracket niya, panalayang ilis, bisag dili tournament matagak kay patay sa critics, karong ikaw na po'y gitagak gipatay sa mga lyrics, punita imong kaugalingon mintras wa pa kay 5 minutes. Kapal na kapagatan! Kaya mga batol, kaya kumayon na! Real! First challenge yan! Ang nasa balik ko! Solid! Judges decision! 5-0! Para ni Real! Yo, salamat sa tanan. Shoutout sa kao ni Ban, may kayo. Challenge, bye! Salamat kang Real. Salamat John Leo sa
Judges! Yo, Mista, buta ko si Real. Grabe kayo sa mga yung round 3. Challenge fighter po din yung material pero nakuha lang sa sumag sa Real. Yotek, all 3 rounds Real. Pero props ni Chalice. Pero tangina ni ano, niya. Pero yes sir. Real. Yo, Turks. Total yun kung consistency sa po. Saludo kayo sa props sa internals kaya mga ipangalanda ka ng challenge man. Kailangan na kayo. Pero kung man, ang ganahan sa Real kayo, ang introduction o closing yun sa mga linya, kung man importante yun sa partner. Making kanang Real all the way sa Chalice pero para sa Chalice mura siya sa Tip City. Iputo na ko si Real. Round 2, sabi na ako may Chalice mo na to. Pero nabaway ka po na Real.